Di mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niyang ilabi na makalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kensi ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobog charot. Kensa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daga mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kaplita na yung Duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba niyo, oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga charot. Ubos na leksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Akiloy. Bisag unsa ka pa, Chululot? Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Uban ka lupat sa langit. Ay! Kilokos ko kwakli! Chululot, may angel nga charot. O ganon mga igala sa laing sumpay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Agan, dili ka mamatay anas toro? Ambot lang. Lahi ang hinagiban nga nakasamad niya, di mo ni. Oh, Dili ordinaryo lang nga hinagiban. Murag, hinagiban kini sa atong kaaway. unsa agan? Sa ato pa, delikado na kita masamat na agan. Delikado mo lang. Murag mao ka ng hinagibana. Ang nakapildi na ako sa among sangka dito sa langit. Unsyaran? Maong mag-amping ka, demoni. Mag-amping ka. Kay murag niya na po din sa yuta kanang atong mga kaaway. Nanganaog sila gikan sa langit. Unsa? Mao nga, mulaylo lang una ta karon demoni. Dili lang una ta mulihok. Palinaw-linawon lang una nato. Unya na ta mulihok kun may higayon na. Sa ato pre agan? Maghuwat at ang timing? Correct. Oh. Timing. Mangita lang tag timing demoni. Pero ayaw lang yung kumpiyansa. Kay basig ikaw mo'y ilang matimingan. Patay kag yung demonyo hata. Asam des, Kapitan. Na, kapay gilak ka, hoy. Mabalik ko na to siya dayon. Nga naman di ay lupin. Kuan ba? Last term dero ni Kapitan, no? Dili na siya makalansar sunod. Makalansar pa, hoy. Sunod pa iyang last term. Oh, di ay ba? Abi ko bagkaro ang last term niya.
Sa ato pa, mulansar pa di siya ron. Lansan mo lang. Oh, abi ko bag din na siya makalansar. Karon ra si Kutob. Dili, oy. Sige, biyahan tayo na kadiarapin. Ay, buhaton pa ko. Makalansar pa deros kapitan. Abi na ko karon mo last term niya da. Kay Spats Joe mong untatoy akong ituboy para kapitan. Do. Do. Manido. Manido, oh, manido. Salamat nang. Kabuotan ba ya? Bulansar ka kapitan? Siguro kayong daog nang. Ay, kay mo lang saan mabitaw ka, Do. Do. Ay, kalimot niya na ako, Do, ha? Ay. Gaan tabi, kag manido. Kamaog yung kanagda. Ha? Pamugas-pugas. Ikaw di ay. Namo, magnaay nagsigig katawa sa kunin. Lami lagi ning maniha. Ikaw di na kamukaon ani basig mukaon pa kanin nang. Ay da, di ko magselfie ana ay do. Hibayo ba ya kang wa ko ako ngipon nay tawan. Pulos na lang nila gusto. Ano ba? Isyalan bago din eh. Alegria de. Pero gano umipalit pagkaning maning nga DMD kang kadot? Ay, da. Ay, kana ramang chocolate nga naglibot bitaw anang mani mo akong gikaon. Unsa? Tamba. Ay, kinitampi. Pagkakurdog ni mo na kayo. Imo na nila kiusap. Ay, unsa ka bang anugon mo ka ginam? Sama niya! Di kumbutar eh, boy! Di kumbutar! Ay, Lapin. Oh, Kap. Ay, ikaw, maayo kay miabot na day ka, Kap. Dili day tinuod nga last term ni Maron. Dali, ay, kasabay kay nguli mong last term na ko ron. Why, katong imong sekretary. Sa? Katong akong sekretary ng upaw. Ukaw. Ukaw naman. Ukaw. Pero na. Si Balog ba? Balog. Balog, baliguat. Iya tingali nagipagkatap na nga last term ron ako. Naglagot manggunan ako ng kanahan. Kaya ako nagibali sa garbage collection. Ay, Nasuko man ako ng kanahan sa ang bulayog man. Yun na, ano ka? Sabay, nakaon mo. Kana, Kap. May pangutana ha. Animal tong tigwang nga. Kanahang dako. Gitagaan kong mani pero iyan na itong inusap. Sa iyo sa... Iyan na itong giusap. Hindi magkaduot. Ya, kaya wala naman sa imong ngipon. Kinsaman. Katong tigwang blan o buhok ay murag Amerikanang hilaw. Si Chambi? Jambe Madrigal. Si Chambi naman. Si Chambi bulagsot ba? Mo parang nako pagkakapitan. Sa tinuog nito yung gingumulansar siya. Paulapin. Siya mo iligo na kung kontras politika sa kanegosyante. Pagkatunto. Ay negosyo na siyang babuyan. Nagtuo tingali siya makadaw siya. Bago pa sa politika, di na siya magsilbi na ako ng gungis ng utas politika. Ma'am Chambi, ni Ana si Balog, ang karaang sekretaryo ni Kapitan Masinaw. Ay, sige, pasudyangan libi pa ka kay makiksorte na yun ko niya. Oo, Ma'am Chambi. Hoy, pak. Oo, ngano Ma'am Chambi? Ang tulong niya siya papabutan ako sa sala ha. Ito siya magpaabot ka mag-ilis pa ko ka diyon. Oo, Ma'am Chambi. Maaluhin na unda ka niya dahil si Balog. Ang balimbing nga sekretaryo ni Kapitan Masinaw.
Pildi ka ng daan, Kapitan Masinaw. Kinana si Ma'am Jampi. Jampi naman. Jampi. Nga mo'y muatbang ni mo pagkakapitan. Balog! Ay, Dayon nga rin. Ari din sa sala. asam des, Ma'am Jambi. Bos pahak. Tuwa pa siyang kwarto. Nag-ilis pa. Ari lang kuno papabuton niya sa sala. Mau ba? May snacks tingali siyang ganang para ako sa... Tuwa, ayaw ka balaka. Makasnacks ka ron. Ay, salamat. Regards niya kong iting, ha? Sige, dinhi ka lang una, Balog ha. Kay magpaandam ko sa imong snack sa mga katabang diri. Lingkod lang una diha. Oh, ni Anas Ma'am Chambi. Balog! Ay, Basta naman kadla, Balog. Ma'am Chambi. Balog! Oh, Nakita na kong maipik ang himo ni mong mga palakaw nga last term karon ni Kapitan Masinaw. Mao nga pangitaglaing mga pagi ko. O kung mahimo, kumbinsihan na si Kapitan Masinaw nga dili na lang mudagan pagkakapitan pag-usab. Kay siguradong masukamod magduna siya. ay. Ay, kabalaka, Ma'am Chambi. Paninguhaon ako. Oy, timan ibalog ha? Kung ako'y mudaog pagkakapitan, himuon ta kang manager. Sa imong babuyan, Ma'am Chambi? Dili, oy. Sa barangay hall. Himo din na, Ma'am Chambi. Nga dunay manager sa barangay hall. Kung ako'y mamahimong kapitan balog, Ah, wa gay makabuot na ako bisag kinsa pa. Buot sila og butangan akong manager ang barangay hall. Kung wa di ay. Kung wa di ay ko, kinsa may mo manage sa barangay. Manong ibutang sa gyud ka diha. ay. Kanada. Kasuway nagikunig manager. Sige, Kap. Maningkamot ko. O sige. Og unya na tamulihok og maayo kon maka-file na ko sa akong kandidatura pagkakapitan. Pildihon ko ginas kapitan Masinaw. Pildihon siguro magginapildi ba? Sige, makalakaw ka na balog. Eh, Oh, kuan de Kap ba? oh, Wa di ay ko'y snacks. ay, ito o di ay na. Nalimot na lang ko da. Bahak! Bahak! Ipadala lang ng balog ang iyang snacks. Diara Balog ang imong snacks. Dadaan na lang na. Ha? Unsam ni Hak? Ice candy lang usa. Og biskwit. Ayun nga na lang ka ng mga dinago na itong kaon balog. Bitsa. Ay, inigurom na unya na to. Kurom. Oh, nala, sige, lakaw na. Mao ba, Ma'am Chambi? Ay, oh. Oh, bahak. Bulay og di da tinuod ni si balog. Dugay na sa dias barangay hall. Mutuo lang diya gihapon siya bisag dili may tabo. Asang hanggawa. Ang hanggaw na lipay ngimuon ako siyang manager. Hanggaw. Kanya nang gibalhin sa kapitan nga tos pag garbage collector. Ma'am Chambi. Unsa magyoy plano mo? Ato nang ipapatay ang kapitan? Ha? Aron siguro yung ikaw mo ay musunod ng kapitan? Ha, Ma'am Chambi? Sulti lang. Kay patyon tadayon ang kapitana. Sulti. Unsa man, Ma'am Chambi? Ay, kalma. Kalma lang una pahak. Init ka na kay Oda. Init ka kayo. Kalma. Ako, agad lang ko. Ibaw ka na ako. Wag giday kong masayo pagkuha ni mo hak nga maihimuon kong bodyguard.
Wala. Pangandam pa ha. Nga naman, Ma'am Jambi. Patyo na to. Ay, dili. Dili. Ay, dali nga rin sa kwarto. Masali ko. Ahak, ana, oy. Ako man di ay patay, ani. Nganong mag-guol nga kap? Nagdaan naman kang naay daghang mga supporters. Ang imo mga konsehalis, way milubad. So, ligon lang gyapon yung partido kap. Mao nga iyaw balaka kap. Makadaog lagi gyapon ka. Tabangan ka na mo kap. Bitaw, Kap. Lagi mo. Pero doon na pa manggutay mga problema ba nga. Wa pa masulbad. Bitaw. Mo yan ay gamiton sa itong mga kontras politiko. Uy. Ibaw, kabayanan nila nga mayo kay na sila mangitag apan na to. Bitaw, Sad Pats. Dili kap. Makita mo sa mga katawhang nagliho ka kap. Oo, uy. Wa man ka mag-urong kap. Sumagod. Kadaghan na rin nga lipaya. Kada mga drivers trasikan. Oh. Kung wa pa na ni mo sila tuguting, magkapamasada sila diha. May kapanginabuhian ka ng uban diha, kap. Wa! Posible pang magsigila naghantak dis kuan, dapli niya magtungits. Bingo. Pero tungod sa mga maayo ni mong proyekto, dagkan kay nangalipay. Mao nga, siguro lagi gyapon kap nga mudaog ka. Bitaw, Kap. Unya, ang problema na to may tungodan ng mangtas be. Ay, Wa pa man na masolbad be. mangtas di ay. Wa pa man may bawi kung kinsa yung mangtas din sa to. Bitaw, Pats. Unya, ug mo lay gamitos kontra na to. Inulo niya nila nga wag ko kasolbadan ng problema ha. Bitaw, Pats. Wa pa ko na badakpi mong mangtas. Bitaw, Pats. Unya, mamiktima na sa nagslaglain. Bitaw, Pats. Sabaan ni mo, Parsoy! Da. Ay, bala! Ay, saba na, Bars, kung kay labot! Sige lang ingon! Bito! Pulis! Bito! Di ba, Kap? Bitaw. Otrosan! Dukdukas kaldero! Sabar na lang pa na galag labuang. Unsa, Buding? Mudagan gid ay si Chambi pagkakapitan, Buding. Maumang ko ng mayang! Uy, dawaton pa ay na nga katiguang na taon anang. Uy, nang mayang. Kanas sambi ng mayang. Naong ray tiguang anak. Ang edad anak, 40 pa na kapin. Tiguang na natanahon tungod kay ang iyang ba. Kaniyang, wa naman ang ngipon. Siyaro naman sabding, oy. Kadato anak niya, wa gyud na siya kapahimo og pustiso. Nagpahimo naman na siya ng mayang pero kuno kaayoy. Ngano man? Iya man kunong maton. Sa Limot man siya nga naani siya pustiso. Ikaw, Tato Madir. Ikay mo atbang anang tiguang nga si Jambi. Chololot. Sulti kog mudagan ka, Madir, ha? Kay tabangan ta ka. Siguro lagi kang mudaog ay. Oy, saba diha chololot, oy. Dili manggani ko haapit mo lakaw, daga na ba hinuon? Ay dagan ba sa pagkakapitan? Ay dili ko, oy. Dili ko kamaoan ang ilang giingong diskurso. Mahadlok manggani ko mutungtong og stage chololot. Ako lay tungtong sa stage ng mayang, pero ikaw lay dagan. Oh, naa ka di ay diha, Lupin? Kalitan mo lang tanim mo diha. Oy. Saman, gusto ka ng mayang? Ako'y diskurso para nimo. Unya, og kung mudaog ka, ako'y lingkod sa barangay hall isip kapitan. Buang ka diha. Ikaw na lay dagan pagkakapitan. Na, ayaw na lang, Madir. Kung si Lupin imong padagaan nun, may lagkaabot napo kabuk mubutan anang kanahan. Mao kay ng mayang. Bisag sa survey lang daan, murag pilde na tandaan. You are underestimated my personal appearance, ha? Kung ako'y budagan, Uy. makasiguro ka sululot, kabraw ko. Parts, Jumong. Jumong,
Di ka paniguro ba ni mga mudawag ko? Kung ako'y mudagan pagkakapitan? Ha? Unyag dili ko mudawag. Unsaon naman ka? Ha? Tubag ako.